RMN Listen Win Anodan Basket Edition Ang Team RMN aniya karon sa may Barangay Maaning Dakbayan sa Davao kay laing suking tigpaminaw nato ang mudawat sa usa ka basket nga grasya alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Aniya nang tagbalay si Kuya, si pangalan sir? Romeo Dayot. Pangutan lang kanamo unsa nga drama ang madungog matag alas 6:30 sa gabi sir? Mga asay ni Juliet. Mga asoy ni Goliath. Sure na dyan na imong answer sir? Sure kayo ma'am. Kaya paminaw mo ka ano ma'am. Atig paminaw gid si sir. Sakto ang imong tubag sir. Mudawat ka sa ato ang Panudan Basket. Unsay sulod sa ato ang basket? Soy sauce, itlog, pipino, Pipino, Kamatis, kamatis, bulan. bombay, Oh, kusina. ayan. Dagang salamat sa DXDC RMN Davao sa inyong palipay sa inyong mga tigpaminaw. Daghang salamat Sir Romeo. Kauban na to atong mga interns karong buntaga. Kauban si Rajuman Joel Viray. Kini si Rajuman Aimee Ginita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition